low pressure area ang nasigpatan gawa sa Philippine Area of Responsibility ug posibleng musud sa PAR karong weekend. Apan layo ang posibilidad nga mamahimo kining bagyo. Alang sabing uwahi nga kalimhimtang sa panahon, atong paminawon si Romeo Aguirre sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon, mao kini ato ang latest weather update para karong adlaw. Duha ka sistema ato ang gibantayan karon nga naa gawas sa Philippine Area of Responsibility, samtang hanging habagat mo'y nagapasulabi sa silangan nga bahin sa Luzon. Ang usa ka tropical depression nga naa gawas sa ato ang PER, padulong na kini sa nasud sa China o wala kini direktang epekto sa bisan asang dapit sa ato ang nasud. Laing sistema usa ka low pressure area o anaapod gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang iyang trough or extension mo ni nakapikto sa ubang bahin karon sa ato ang nasud. Sa ato ang forecast para sa mosunod na 24 oras, diri sa Metro Cebu, lakip na ang tibuok dakbayan og lalawigan sa Sugbo, ingon man ang Central ug Western Visayas, aduna gihapoy mga scattered na mga cloudiness o mostly cloudy ang ato ang tempo sa panahon. Unya dunay mga localized nga thunderstorms labi na sa hapon ug sa gabii. Tungod lang po ni sa mga localized nga convections labi na sa buntag ug sa udto. Sa laing bahin diri sa Eastern Visayas, mas gipaabot nato nga magbadag-umon ang kalangitan ug dunay mga katag-katag nga mga light to moderate rains ingon man mga isolated nga thunderstorms. Mugna kini sa trough or extension sa low pressure area nga atong makita karon nga niabot na gyud sa Eastern Visayas area. Kining maong cloudiness mo ni gipaabot nato nga makaapekto ug makapakisdom sa ato ang kalangitan sa mosunod na mga adlaw hangtod na sa weekends. Ang maong LPA ubos ang kahigayunan nga mamahimong usa ka bagyo, apan kinahanglan gihapon kini natong bantayan tungod kay ang iyang pag-enhance sa habagat posibleng magpaulan kanato sa mosunod na mga adlaw. Sa ato ang sitwasyon sa hangin ug sa kadagatan, diri sa Kabisayaan ang magapasulabi nga hangin gikan gyapon sa southwest mugna sa hanging habagat. Din ato ang kadagatan pabilin nga malinawon ngadto sa kasarangan ang mga pagbalud. Walay gale warning sa bisan asang dapit sa ato ang nasud. Samtang ato ang kadagatan mohunas karong alas 4 sa kaadlawon sa gimub-on nga punto 59 metro. Mutaupod karong alas 11:57 sa tunga-tungang gabi sa gitas-on nga punto 89 metro. Para sa tuang sukod sa temperatura sa mosunod na 24 oras, diri sa probinsya sa Sugbo, gipaabot nga ang temperatura maabot sa 25 to 32 degrees Celsius. Sa probinsya sa Bohol sa 23 to 31 degrees Celsius. Sa Negros Oriental ana sa 24 to 31 degrees Celsius. Sa Leyte, maabot sa 25 to 31 degrees Celsius. Southern Leyte, 24 to 31 degrees Celsius. Samtang sa Eastern Samar, sa 24 to 31 degrees Celsius. O sa Samar, 24 to 30 degrees Celsius. Para sa tuwang extended weather outlook, sugod sa adlaw nga Biyernes hangtod na sa tibok Sabado, Domingo, tibok weekends, tungod sa trough or extension sa low pressure area nga atong nakita sa satellite image, gipaabot nga mostly cloudy gyud ang ato ang mosunod na mga adlaw hangtod na sa weekends. So doon natin mga sunny periods apan gipaabot nga kisdom ang kalangitan, unya dunay mga localized nga rain showers or thunderstorms especially sa hapon ug sa gabi. So kung natin mga lakaw sa hapon o gabi, magdala tag mga pananggas sa ulan sama sa payong o raincoat. Ato ang adlaw mo silang ugma alas 5:33 sa buntag. O para sa dugang detalye, bisitaha lang ang mga website bagong.pagasa.dost.gov.ph, ingon man ang mga social media accounts. O dinhi na lang kutob, gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST, o para sa Balitang Bisdak, kini si Romeo Aguirre, maayong hapon.